RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ding tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Klang Klang, 17 anyos, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga kaugatan sa akong kalawasan. Aron inyong hisabtan, ingon ni inyang mga panghita po. Baya, no? Kakugihan, gining akong anak. Humananilig. Namransa dayon sa mga sinina si ang manghod. Malingaw magkumamlan siya, Makun. O, nala, sige. Ikaw lang una pamransa, anak ha, kay mo pahuwa ikog balik. Nakaluto na ko dito. Kung gigutom ka na, kaon lang unya ha. Oma. Ay kalimot pag-ibot sa plansa day ha. Oma. Ba ninyo ako kasandili eh? Klang-klang. Ma! Hukas ka mas mga plato. Nga na di ay. Uy, sa kang bataa ka. Di man na pwede manghugas kung ikaw kang namlansa. Nga naman, ma. Hala, mapas mo ng ugat ni Muday. Unsa, ma? Pas mo sa ugat? May ingon sa akong mama, Jay. Mao ko na kasagaran nga tuo sa mga katigwangan, day. Pero ako, no? Dili siya kong tuwa na, eh. Ha? Lagi. Sa una, matuo ko, pero karon nga, nako. Murag dili na kayo kumutuan ng mga tutuo sa mga katigwangan, yun. Mao ba? Pero ikaw, mamamananin mo, sundan na lang siya. Salamat. Presko na gyud ang akong tiil. Klang-klang. Ma? Gikan kang naglakaw unya ng hugas kasi imong tiil. Nga na day, ma. Hasta na, bawal? Ay, ambot lang gyud nimo Klang-klang. Di gyud ka mo patuos ha.
Ha, awa bitaon niya ang tiguang nimo. Oh. Magmahay ka man gyud ba? Ma, Mama, nanghid ko, Pi. Birthday manggod sa ko ang amigang bayot tong Sabado. Nya sa beach siya mag-celebrate. Okay na mo upan ko, ma? Dili man ka na overnight. Ay, dili, uy. Oh, maayo hinoon. Sige, sige, masugot ko. Pero dili ko gusto nga magabihan pag kagpauli, ha? Dili, ma, uy. Wa pa ngit-ngit. Nana ko din hisbay. Maayo kay gitugtan kasi imong mama nga mauban sa akong birthday ron. Oo, uy. Musugot ra maguna siya basta di lang mag-overnight. May ato ba? Puti ali ni mo sa. Klaro kay mong mga ugat. Lagi, uy. Nagay panahon nga klaro gid kay siya. Nang si panahon nga dili irsad. Mao ba? Ay, tanaw eh. Mangita na tagkatis na to din kay tingalig. Mapuno ko niya. Sabado ra ba ron? Ata na. Nga naman ang imong tiil, imo man ang giisa. Akong gihang makipuypuy kaayo. Taas-taas magadong among baro sa eskwelahan ganiha kay naami activity. Unya nang hugas na sad kas imong tiil. Ha? Wa, uy. Aw, lagi. Kay madukdukan gyud ka kung nang hugas na sad ka. Ma. Nagdako ko nga naanad nga magsigig panghugas sa akong tiil o kamot kada human ako sa akong buhaton. Mupatuo man ko ni mama pero kasagarang mahitabo, malimot kit ko. Mura bitog, nana sa akong sistema nga manghugas tayon sa akong tiil o kamot. Pag una, wara ko kay wara man sa nahitabo. Hangtod sa magsigi naman og ngulngul ang akong batiis, unya nakabantay ko. Mura man og nang gawas ang akong ugat. Unya, Mauna na akong giingon ni mo, Klang-Klang. Barikuson gyud ka anang kagahi sa imong di man sa ni barikos makoy. Aw, dili pa. Pero padong na gyud na. Kay nay, oh. Sa una, ng mga ugat nimo dili man buhi. Pero karon tana, na, perting buhi ang ugat, ha? Ma? Ha? Ni-excuse kas piiron? Uy, day. Sakit akong tiil ko. Ano man? Ambot ani ngulngul man. So, ani ra ka diri sa classroom? Uy, day. Maghuwat ako nga, mabalik mo. Naman sa ubang classmates na tugod nga anhira kay wa makadag PE uniform. Sige. Bianti ka, ha? Sige, day. Klang-Klang, mura man og mas nanagko ng mga ugat ni mo ron. Mao sabi to ako nabantayan, ma. Kahi man kag uday. Astang kamot ni mo, gikan sa abaga hangtod sa imong pad. Nang gawas man ang ugat ni mo. Ang puta ni ma, uy. Wa man unta ni ato. Kalit raman ni panggawas, eh. Niyan sa man, sakit ba? Di man sa noon, pero
Naguol ko kay basig dili na maduol ang ako mga classmates na ko ba. Klaro man kay Nikod. Klang. Uy, hay magduulik lang kang ha. Kay matransfer na gina siya sa pagkahok. Kay na, iyang mga ugat gawas na. Pero siya si, kuan, incredible hawk. Sama mo ay! Graon ka mo ay! Uy, day. Ayaw doon na sila pinawa, ha? Pasagdi na sila. Tuyab. Tuyab. Mag-usa na kasi man nga wa kumusod sa among klase, kay mauwaw ko sa akong kahimtang. Ang ako mga pangutana mo kining masunod. Unyang pangutana, tinuod ba ng pas mo sa ugat? Posible ka nga ang hinungdan maong nanggawas ng akong mga ugat sa kong kalawasan, kay kusog kay kung manghukas kada humandayon ako sa akong buhaton, ilapi na akong gikan kong mangluto o mamlansya. Ikaduhang pangutana, ngano sa akong tanaw, mura man og nagkaanam siya og kadako sa pagpanglabay sa mga adlaw. Dili man siya sakit pero mutukar ang iyang kasakit kung tingbugnaw. Angay ba kung mabalakan ni ini? Ikatulong pangutana, naghunahon akong magpa-check up pero mauwaw ko. Pero doon na pa mo ikasuggest na ako nga tambal o pwede na akong suwayan? Naghunahon na manggut ko nga basig madara ni og tambal pa. Ikaw pa to katapusan. Bisan kisa imong pangutanon, dili gid normal ang pagdako sa akong mga ugat sa kamot ug paa. Doon na kanila ing hinungdan. Kinahanglan ba kong magpa-check up aron sa pagsiguro? Unsa man sang tasiyas doktor ang among atuon? Doon na pa mo ikasuggest na kanang dili lang unta kaayo mahal. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, klang-klang. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako matambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page o diba sa mambuatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kani nga every step forward no matter how small matters. O nga bisag ginagmay lagod basta kanunay dagko kay kag lakang nga tulor ka lakang gikapoy na ka. Ay usa nga hinay kayo mulakang pero lahutay ba? Paan maguning kining kinabuhi di maguning og lumba og kisay paspas. Lumba di siya og kinsay makasustain, makaantos sa mga pagsulay. Ang kanako nung success sa kinabuhi, sus taas kay percentage ni nga agi nag-failure. Why mas successful aning kinabuhi wa mo agi og mga kakulian. So, bisag hinay-hinay, basta kanunay. Okay? Ang atong magtatampo karong adlaw si Klang Klang. 17 years old, taga Cebu City. May tungkol niyang problema ni Klang Klang sa iyong mga kaugatan. Bata pa man kayo ka Klang Klang, oy. Pila pa edad ni mo? DC City? Oh, ito DC City, nag-short pants man ko. Cebu City. Okay, sa may mga naa sa Cebu City. Gana bang mga Dr. Arcio Omar. Basta naman, Mar. Thank you very much sa imong gihatag husky iro. Nalingaw kay ko, Dr. Omar Arcio. Dr. Edwin Mingito, happy na bang nung birthday. Imbitahan niya mi. James Trucio. Dr. Iman Trucio. James, kumusta naman akong sakyanan diya? Maayo pa ba na? O atong mga kaubanan diya sa Vicente Soto Memorial Medical Center, akong kaniyang mga kauban. Uy, kumusta si Nisi Torres, Kumusta na Nisi, Guwapa pagyapon ka. O mga tanan ng empleyado diya sa Vicente Soto Memorial Medical Center, tanang empleyado sa Psychiatric Facility nga nasa San Nicolas, ug diya sa Brotherhood San Nicolas Health Center, diya sa Buntores Street, no? Musta naman tanan mga nurses ug mga staff diya sa San Nicolas sing Dakbayan sa Sugbo.
mga mountain barangays diri, daghang kayo nga minaw nato, no? So going back to the problema ni Klang Klang, unang pangutana, tinuod ba ng pasmo sa ugat? Posible ka nga ang hinungdan maong nanggawas ning mga ugat sa akong kalawasan kay kusog kayo kung manghugas kadahuman dayon nako sa akong buhaton, ilabi na kung gikan kung magluto o mamlansa. Akong tubagan ni, kung gikan kani ka sa usa ka mainit nga lugar, ayaw dayon panghimasa or pangkaligo. You spend a little while na mabalik sa normal ng imong body temperature para dili makalitan ba, ha? Mainomdom na imong ko ditong maulagi daghang kayong bato dito sa akong farm dito sa Kantawan naga, ingon to yung mga panday na kunok, ato ning sunugon og tire sa auto, tinod, nagko kayong bato, gahi kayo. So, sunog. So, samtang init pa kayo ang bato, advice to sa mga panday, bubuan yung tubig. Pag bubuo sa tubig, nga init kayong bato, humok na siya, masuhon, nga maglugmok na. So, yung nahanarap mo na itong lawas, no? Bisa kanang kakuan mo ng karaan bitaw nga lamparilya. O Petromax sa probinsya, init kayo ang bildo, matpiskan ka ng tubig, posible mo crack. So, mga na, akong sugyot nga to sa mga tao nga, narbaho man kita. Abrupt change of temperature is not advisable, ha? Ngayon, ka nalaging mga boxer, dok. Nalagyan ng mga boxer, yung naka-retire na, nagkasakit ng Parkinson's disease. Kurong-kurong na. No, ka ng mga athletes, no? Body conditioning nga pala, mapunang ilang body conditioning kaysa kitang dili kita na used to nga mga mag-exercise kada adlaw. Hindi man na sa imong the usual ni mga activities of daily activities ba? Ha? Ang anad ka og kanang extraneous nga mga buhat. Kung di ka anad, dali ka masakit. Kaduhang pangutana, nganong sa akong tanaw, mura man og nagkaanam siya og kadako sa paglabay sa mga adlaw. Dili man siya sakit pero mutukar iyang sakit kung tingtugnaw. Angay ba kung mabalaka ni ani? So, mabalaka, yes, mabalaka. Kay naamagod po tayo gitawag og kining tingtugnaw, hypothermia. Natay gitawag og hypothermia. Or sa may atong normal body temperature. Ang atong normal body temperature is 36.5 to 37.5 degrees Celsius. Kung mulampas ang ka mga 38, 39 mo nang febrile ka, hilantan ka. But, kung ubos ka din sa 35 ang imong body temperature, mag-develop kang hypothermia. Mo na yung mga problema sa mga tao nga naada sa mga tugnaw ng mga lugar. Labi na nga nang naay mag-yelo, mag-ice, mag-snow. So, makuan magod ang imong mga ugat-ugat niya ani. Binagwa ka maanad. So, naay mga tao yun nga mabalakal ka niyan kay si Bakulag magrabihan ng pagka-epekto sa imong mga nag-supply mga nerves ng napita. Sunod nga pangutana, nagunaw na akong magpa-check up pero mauwaw ko. Pero doon na ba ko'y ikasuggest na ako nga tambal, pwede na akong suwayan. Una, nagunaw na manggug ko nga basin madala ra og tambal ba? Magpa-check up kag neurologist. Neurologist ang imong duulon, neurologist, medical doctor ni sila na nag-specialize sa mga problema sa atong mga ugat-ugat. Natay 12 ka cranial nerves, natay mga peripheral nerves, daghantang mga kuanya. O naani mga vitamins nga kinahanglan nga mo function ni sila sakto, no? Nga ika-recommend. Nga naani mga exercises nga angay buhaton, no? Ang manigitan, kung ikaw kulang ka og mga vitamins sa lawas, ay B1612, thiamine, palidoxin, cyanocobalamin, these vitamins, these are necessary for nervous system. Deficit aning mga vitamin B complex especially, maka-result ni siya og dali kapuyon. Ang imong mga muscles way kusog. Unya, ang imong mood medyo labail kayo, dali ka sa puton, dali ka man-depress. Maka-develop kag mga gastrointestinal problems. So these are possible mahitabo kung kulang kag mga vitamins, no? So naghantag available na diya sa inonta butika, ready-made nga vitamins, pero makuha ron po ba yung mga vitamins sa mga pagkaon. Asam ni makuha ni mga vitamina.
mga fatty fish, ha? Kanang mga nuts, mga guava, tomato, chocolate, na siya, strawberry, wamin ito strawberry kaya din, no? Ano, talagang bayabas. Green leafy vegetables, mga dairy products, pwede na siya. Banana is very practical, ay rich ni siya potassium. Kung kulang ka og potassium sa lawas, dali ka ma-stress. Apektado ang imong pag-discharge sa imong hugaw. So, mga na ang mga consequences, no? Ikaw pa tapos ang pangutana. Bisan kinsay imong pangutanon, dili gyud normal ang pagdako sa akong mga ugat sa kamot ug paa. Doon na kaha ni laing hinungdan. Kinahanglan ba kong magpa-check up aron pagsiguro? Yes, neurologist ang imong duolon. Unsa man ang kay kasing doktor, neurologist. Doon na ba may kasadies nga kanang dili kayong mahal? Well, ang kini mga kami mga doktor, no? Mo charge gud po me kay usahan may palit na mo gasolina og di may mo charge. Ha? Mahal mo gasolina ron. Pero kung gusto kang dili kay mahal nga mga doktor, kana sa mga government hospitals kay sulduhan man na sa mga katong gobyerno. Pero kung mari kag private nga mga nagpractice nga mga medical doctor nga neurologist pananglitan, mo charge ka na, ha? Pero I do not know with the other doctors. Ako sa akong style, socialized charging mo ko. Anak ko basic. Pero kung tanawan kayo na akong, huwag yung kay kwarta na, kailahan man na to. Kanaganin ako gihimo, taga-tagang samples. Pag na ko ka pabayron sa saktong yun nga ang ibayad, yung advice ang taga nga, kung may mo, ato lang ka follow up sa government doctor, no? So, dili na pag tanahon kay way kabayan. Di po nasakto. Ha? Okay, so, now, nakasabot ka sa akong speaker ni mo klang-klang dili sa Cebu City. Nakarama ka sa Cebu City. Ato sa Cebu City Medical Center, na si Mayor Archibald. Mag-ura ba nag-meet ato? Musta naman dahil si Adrian Lee. Ang atong in charge sa redistricting ba to? O si Ma'am... nalimot ako. Kauban ako sa mga anti-medicancy group, no? Ma'am Beth Ganob na pa baka siya sa City Hall. Wala, in-out na kay nakutlo lang og once again ako si Dr. Rene Obra with atong nilimbatahan. Thank you very much sa mga kanunayan ng pupaminaw sa atong Carmen program at tag-greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak ramen. Daghang salamat ug maayong